Usa na usab kasuspitsadong tigpayuhot og droga ang giaresto sa mga personahe sa Zamboanga City Police Station 7 sa usa ka bypass operation sa San Roque, Zamboanga City kagahapon, Miyerkules, Marso 8, 2023 sa may alas 3 sa kadlawon, partikularmente sa Talungon, Barangay San Roque niining Dakbayan. Nasikop ang suspek nga giila sa kapulisan nga si Omar Dueñas Edris alias Omar, 38 anyos, Olitawo og residente sa Santa Catalina niining Dakbayan. Wala na moreklamo ang suspek sa dihang gipusasan kini sa mga personahe sa Police Station 7 nga gipangunahan ni Police Master Sergeant Marlon Di Maisip. Nakuhaan si Omar og duha ka pakete sa gituhuan nga shabu nga motimbang og 5.56 gramo og mokantidad og 37,808 pesos. Na-recover ang duha ka tig 100 pesos nga marked money og gi-impound usab ang motorsiklo sa suspect nga Suzuki Raider, samtang ang na-recover nga mga shabu gidala gilayon sa Zamboanga City Forensic Unit 9 alang sa eksaminasyon. Ang dinakpan ana karon sa selda sa Zamboanga City Police Station 7, samtang giasikaso ang pagpasaka og kaso batok niini nga kalapasan sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe